Dugang na lang niyo. Ipahit og regalo ha. Ayaw ikuan. Na, kuya, huwag diskarte ni kuya, oy. Butan-butan ba? Limpi-limpi para matagaan ni mama porta. Magtika bata, oy. Wala, may bayad. Nailig si kuya. May baya ba? Nanghugas si kuya. Ambot na lang, Jud. Awa na ba ang pinsan libuhihan? Tara-tara, pahumanagad ka. Okay, good shit na gyud. Woo! Tama na ako mga diskarte. Woo! Na, Pling. Nangugas ba si kuya dito kuon? Plato. Sige pang hay, napudjud ni ang mga labada ni mama. Na, ganin na ganin na, nanilig siya. Ano di kuya karong katawo, ay, karong rapod. Basin expired. Kasi na-expired. Expired di sige, wala ko na kayo. Magmaris pa ko. But mama, kaon na lang siya. Gaya pa ni mama mawat eh. Takloban, siglang awon. Nalimpyo lagi dire. Tuma siguro ni Prel lang akong kuan. Tuma sugo nga panlimpyo. Prel. Oh, isa na limpyo dire pleng. Si kuya. Ang kuta to eh. Yung siya nasunod sa utok. Siya naglimpid ra ah. Siya pag ito ng halay dito. Siya pinahugas sa plato. Ay, nanghilan siguro to. Kaya nang limpyo man. Ay, maris ako diri sa kusina kay gigutom ko kayo ako ni imang pakauna. Ay. Kabutan sa kong anak. Yandaman jud ko paniud to. Asa dito mata ato? Asa ka si Deser? Ay, wala nagpunas. Asa ka to Des? Gani ba kay panmanggod? Ano ba to ganing birthday sa akong kuan ron? Birthday sa akong barkada god. Naon niya? Na kay ang gasolina diha. Na, mo kay problema no kay kuan to ila ha. Layo-layo to ila ano. May kwarta na ako gyud. Sama man ako ni ron gani. Ya. Okay naman kaning kuan. 500. Ang gasolina lang nimo. Ha? 500 pahit na ni. 500. Kuan na siya ma kanang aw ganing layo gito ila ano, pang gasolina ra na. Paingon na ra nito kay layo kay la sa kuan tagdudo. Ang iyo lang ng gasolinahan. Ay pud na ay ko pang saan ako kay pang amot. Ibang regalo pa pang regalo. Oh, dugang na lang niyo. Ipahit og regalo ha. Ayaw ikuan. Pahit na ni 1.5 pang gasolina, pang regalo. Sure na ni ma. Tama na yun kini, pahit sa ni ma kay pangkuan na po na ako na dito ah. Kinama kay magkuan pagubod. Maligo na lang ko kay ragwa na maligo. 5 days na. Sige na. Sige. Ayo. Tama gito na dong kana ganina. Kaya magkuha o parta. Mama is. Yung Prel, Saman ma. pag lihok-lihok sa diripling ha, kay mauto sa kuila ni Antini mo imang, magkuha sa kong kwarta dito. Sige ma. ay. Adtoy lang ti imang. Kuha og kwarta.
Nakakarga siguro to sa asabay. Bunga siguro sila. Tama-tama. Nakulakaw eh. Kailangan na ako mata. So, gamitan din ako ng estetik ng diskarte. Na, yawag diskarte ni kuya oy. Butan-butan ba? Limpi-limpi para matagaan ni mama porta. Magtika bata oy.